karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dini. Sa Lodi. Sab ka Lodi ay. Unya. Unsay pasabot nimo ining pagsulti nimo ron ako ana bahin sa nahitabo. Unsa man min, ha? Anhin na lang sila mo puyo tipo na to, Lodi. Og mao sa nay gusto ko mahitabo aron matibok ang atong pamilya. Unsa? Lodi, di na to paabuto ba disgrasya si Ilona ug ang atong apo. Samtang tuas ang trabaho si Brian. Nya sila ra si Ilona mobilid sa bahay. Ug ang bata. Pila pa lang kabuan gikan sa iyang pagpanganak. Batanon para ba si Ilona, Lodi? Gawas nga batanon pahitsura ang taon ng atong anak. Unta amin. Hitsuraan og maayo sa klase. Mao. Pero unsa may ang gibuhat? Ha? Naghilom-hilom lang di ay? Kalimti na lang ko na, Lord God. Naitabo na magand ang tanan. So pumatay, wala tayo mahimo na. Nanam na. Unsa gikawat? Ilang TV. Apil ginoon tag refrigerator nila, pero tingali madaog sa kawatan. Mga may na yun. May mga mayong bisti pong nakawat. May kabutay na di ay sila. May ref na og TV. Okay, kung nang sweldo ang iyang bana da sa call center. Oo, mao ko na. Mamalay sulti nila. Dagko ko no. May tao nga nakabang sila ng bayang ilang ipuyan ron. 3,500 ang ilang abang di. Mao pa? Sa may tsura ng baya? Ay, okay. Okay, kayo puti okay ha. May do ka kwarto nga usog siya bang gidakon. May kusina, sala, basta hamugaway para sa bago magtiayon. Nga may usa ka mong anak. Pero mo lagi tighambugoy na dipita diha. Mga dayor ba ko na diha dili diha ba? Nganong ikaw ra may gipakisultihan? Ang nagpanagyan na taon. Maldita ko ka. Nya day. Saman. Sundan lang kung sila mo ni din sa to. Oh. Sige. Salamat taon. Ay, salamat. Salamat kay Lodi. Magkapundok na kita. Ang atong duha ka anak, atong apo, ay kitang tanan. Matibok ng atong pamilya. Paanion ako sila si Papa og Ate Bri aron makatabang sa atong butang ogda. Okay ako lang uy. Ang bata na siguro magtaksi na ta. Balik duha kahakot tagay ni. Si Paringgoy, mao tatoy hangyon ako pero gigamit pa ilang van. Mao ba? Di lang ta maghasol ni Inggoy uy. Imo ron. Si Inggoy yun. Hello, pre. Okay na sa kinan, pre. Nahatod ko na sila sa airport. Mapay pag-abot na ko. Mo ba? Unya? Hatod na mo dito. Gusto sab ko makitulto sa ilang bahay ni LB. Akong kumari. Nalimot ka? Dito na biya ta. Kato pang nagtaban Miss Ilona. Nalimot ka? Gabi ang dako man to. Wala ko masinati. Sige, muanhan ako karon. Sige, salamat pre. Nag-impake na mi. Okay. Paingon ako diha. Pangandam na lang mo. Nananggin sa Mr. Gia, pre. Sige, magpaabot pa mo ha. Salamat kini mo, pre. Sige pre. Anhan ako. Buutan kay Inggoy no. Maayagit siyang amigo. Dili kay amigo lang. Kumpare pa ginato. Paingon na siya din Dahil, be. Sa imo, huna-huna, sa imo ikasulti. Ay, salamat taon pa. Nauyon sa mama. Nalipay, bitang kayo ko din. Elve. Ma. Ito, dahil ito. May pagbuota na. Ma, may isugo ka? Sila lang unya diya sa inyong kwarto ni Ilona, ha? O ikaw dito ka lang sa folding bed, una, ha? Butang ilag foam ang folding bed. Uy, kaso na ko, maoy. Ganahan man gani kong anhalaon ako sa sahog matug. Kasi nawa na atong sahog,
Anak ka sa folding bed. Dili sab ko gusto nga anak ka sa ubos matog. Kayon sa gani, pangayuan ako kwarta si Brian aron himuag extension ang kwarto nga para ilagyod. Pagkakaroon lang nga anak ka sa folding bed una ha? Okay ra gyud ko, ma. Og salamat kaayo, ma, ha. Nalipay kay ko nga anhi na sila puyo uban nato si Ilona. Ipagawas ang kurtina, be. Ilisan ta nagkurtina ang bintana. Oo, ma. Ang katayon niya, ha? Kinahanglang limpyo gyud. Narabay bata. Excited na kay si mama, uy. Oh, may sadang masawito ko sa tinuod nga kinaiyaan ng tawana. Ug mahibawan ko ng tanan kung niya na sila din, he. Matuhui ko. Buutan si Brian, ma. Og kung naa may labaw sa po nga buutan, ingon ni ana si Brian, ma. Oh, maayo. Kung mao ka na. Pre, ikugan ko nimo eh. Naghago ka? Unsa man ka pre, mo nang kaglaing tao. O di ba di mo ganita ni adto? Nga di pa ta kumpare. Usla ka ron. Salamat, pre. Mao lagi nga mao ni gidana ko. Nasud yun ang tanan ninyong butang ba? Pwedeng soda? Ref raman ang medyo bugat ba? Mga balde plastic pa na container ng uban. Kikawat mang TV. Daghan ba na itong TV ron pre? Palit lang uglain. Pidaw mo na plano na ko. Pre, doon na ta. Wa man magtingog si Kumari Ilona. Nakatuog sa kabugdaw sa aircon, pre. Ha? Natuog sa akong anak. Pa, ma. Oh, Nakaila ko ng van. Sila na si Ilona sa kay ana. Sila na si Brian, pa. Bitaw da. Nakasakay naman ka anak da. Katong bunyag sa bata, no? Oo. Kalaog na lang mo diha, men, LB. Aron makitabang ko say dadunon butang nila. Dali na, pa. Paamin na ako, pa. Ako sa... Pa? Kaluyan ka si Diyos, anak. Hi, LB. Uy, Hi, Pod. Salamat nga, may tabang kanila, ha. si mama pa? Ay, ako na kugos sa bata, be, di baby. O kamo na'y bahala pagda sa mga butay ninyo. Baby, ang pinabata, ilo na. Oo, ma. Bebe. Kahumot sa akong apo, eh. Ay, ibutan ko rin skatri una, ha? Diya una mo. Tanawa. Mama. Tanawa. Ang bata na yun yung nagkuha. Ay, ako'y danang uban, be. Ang biday, be. Pre, palihog. Tabagi ko alsa sa ref. Palihog, pre. Oh, sige. Kita na lang anak, Brian. Hindi mo ka nabugat pa. Kamayar mo na. Ay, kami na si Paring Brian Mano. Ano guning bukto na, oh. Nagugpa, ah. Kami na lang ba? Kami na lang. Sige, pre. Ari ko sa tubangan, ha? Diya ka. Ha? Oh, sige. Nya, saka na mo. Ilbe, ilo na. Na kami na niya tiwasok may mo anak, Brian. Pahuay na mo. Pre, magpalit ko pa bugnaw. O, sa'yo gusto ni mo? Tubig bugnaw. May labing maayon, pre. Ha? Wow, da. Ay, magkuha ko. Lingkod lang mo. Kanin, Brian. Nalipay kay ko, do. Ngayon na mo. O si mama ninyo, mama Ludi ninyo, nakasabot tigil sa mga panghitabo. Salamat pa. Diyan na, oh. Pero, di kay bugnaw, ha. Nadaot magud ang among ref. Daan na magud na, uy. Ang ref na gamiton, LV. Bag-o mo na. Pa, palit kong makaon nila. Biscuits o banana Q lang. Kuyugan ti Kael. Ha? Ikaw, bala ka, dali. Pa, magpalit na naming makaon, ha? Lipay kay ko mga, nakadawat ka na kitna mo. Giunahon ako ni pag-ayo kining hitabo ay Ilona. Mas maayo tuod nga dili ka malayo namo ni papa mo. Pila to'y abang ninyo sa inyong gipuy-an? 3-5 ang buwan, ma. Kanang kantidara makatabang na kayo na sa ubang mga panginahanglan dinhi sa bahay. O, bitaw, ma. Ikay hatag na ko anang kantidara ha matag buwan. Oh, Gamay ra gani ng kantidara sa ihatag ni ng kunsya nako. Agigtabang niya sa akong mga panginahanglan. Ug ikaw gyud mismo ang mutunol nako. Ha? Ilona? Nalingaw ba mo?
o naglagot o gikilik. Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!